ko sa oras ng adlaw na. Wa nga. Nalimot mo ko. Ako mo padawag ni Silmas baboy nga. Bigit ka. Nagputa gina ko yun. Kasi dalion. Matay ako mo padawag ni Silmas baboy day. Hastab bima hastab buanga. Ganun pasalig-salig ko nga ako may gasto British kung uyuan nga tuwa sa Mindanao. War mo kay kwarta. Ang sa ada bagi ko kung uyuan ni birthday. Ako sing gustuhan kay 70. Boom. Yes, mangmuntos ko ang inahan. At sa ato pa mga dito siya kay nagsaad mo ko. Bungot sa ukok. Wala ba ko sildo? Layo kay sildo na ko. Nya og naas ko sildo, mahurot rasan. Sa pugos ko pasahero anay ko tricycle. Ano yan? Siguro na nato kay guba tanan. Basta driver. Guba pa yung naong. Pagting, man. Tiyo nawag. Tiyo. Ano ta kani ay? Na kasi irpot. Nanan. Ang sad ni mo iyon nga gikan ko sa Cebu mag-abot ko diri. Bimo kong ihawan og baboy. Tutong tuksok. Nya gitukpa mo ko sa airport libon magkaini. Gikan para bag ko Mindanao. Nya gitukpa mo ko aning kuan nga airport nga libon kayo. Tutong tuksok nga akong gikuan. Ano libon mo na? Pasagdi lang. Basta kay na kasi ilpot. Okay na kayo. Ang akong isaan mo, way problema. O ligi. Baboy ra. Tuyukan di ka. Baboy ra way lain. Sige, bye-bye. Patay. Abot si Tiyo. Di na kong sahiro. Ako stop. Libok ko yung baboy. Usa, duha, tulo. Patay, bisag saon. Usa, duha, tulo. Bisag saon ako ni kwinta-kwinta. Kuwangan di ko sa akong baboy. Patay ko ang sirna. Patay kito ng law. Wala ko ito nilayas, no? Patay. Dito ko, no? Akong ihapon ni ato. Bungot sa ukong. Patay. Kuwangan di ko sa akong. Nakasa magkakapihap mo ka. Kuwangan ko sa ang baboy. Tulo nito, tulo naman sa dire niya, pito mo niya itong baboy. Huwag kayo mo lagi! Hindi ito saan? Nagdali ka na ikaw. Pakitaan ito sa ipon! Asa na kumitaon? Sino ya? Kaya ano doon mo lagi? Suruya? Pakitaan ito! Dito makita naman. Bantay ka na po. Tanawa. Karon ang unsa ko pagtagboon mo dito sa airport nga grabe yung libon ha. Karon dadot ka sa ako ang ipatuyok na baboy. Oh, karon pasalamat ko ni ko pagpangkul nga mahal gid ay kay kunin mo. Ano ira? Ya. Mo ato pa dito. Oh, ito ta. Oh. Pasay mo kung umanggol nga gwapo kayo. Guwapo siya kay pero purega ba? Buyag ni wa ito ni ma. Pasay na dia kay sa mga dugay sugbat karon ni aron na patay nagutom ari uyo anta. Wa ni mo dali luto adu kimo kong sugba. May nang una pa ka maluto na lechon. Kabungot sa ukok ni mo. May naglitso na sa unahan. Ito ka na mao akong baboy, no? Basta nagmaon ni babuyan ako. Binunga. Isa ka nang nagpalitso na sa unahan ka? Mamaol mo yung kadako sa kong baboy. Basta maol, ano? Simple mo sa kayo, eh. Imposible manguha sila baboy. Kadakong katidad niya. Saan nga lang kong duulan, eh? Na si tutong tugso. Akong duulon, be. Hoy! Animas! Tutay ko sa kinoda. Ano ka? Di mo na baboy yung gihaw. Ba't lang di siya nakituyok naman niya? Sulti ko sa noon! Adi nga nini. Talungan ko ba? Talungan ko! Adi nga nini kawatan niya akong pagmangkul. Di! Dili! Kawatan ni tay! May paano imo lang inom nga terminal. Anong terminal man? Gikan ko sa Mindanao, dunggo ka sa airport. Dili! Libon na ba kayo? Sulti ko sa noon! Kisa niya baboy mong gihaw! Kinsang baboy nga? Kung sa malhibo ng baboy mong gihaw! Tabang! No. Ako gining baboy!